So parang pagka kuan nimo kung naay panginahanglan sa imong family, ahira pa ka mohatag or diretso ka mohatag yun nagyud kay allotment. Kada bulan kid Master Pupi. So kada bulan sa imong 35 na kay Gismil sa ila. Magana gyud. And then kung Ako naipasobra, nabilin, dito naapoy mga badya po nga mga bisyo ana. dili ingon nato. Kaya mga pinariya po na to ang magsulsul ito. Ay, mag-ato pa dito na, mag-shata na. Shot ra man ka ha. Di ra man ka taman sa shot. Nagya po siya po dito. Hay! Agay. Pero wala ka na adik. Ay, wala. Nakagasto lang gyapog mga di maayo. Di mayo. Ang mga babae ana. Ay, perme. Ala! Mao ka. Sige Ruel, so unsa imong kuan din Ruel, asa man din ka ato nga mga panahon nga murag niingon ka nga ay ka sa job. Pag uli na akong plano is magbakasyon lang unta ko diri. Okay. Sa dihang pag uli na ako, sana ko naasa to kung masina po may natigom nga akong ipampadala. Kaya ako po dito, wala ba po natigom kay sige po gasto. Nagipod. Nangutan ako sa akong kanya. Ano naman tong masig na pa'y natigom niya sa akong mga padala na wala man Master Pupi. Tagan po nagagigastuhan. Unsa gigastuhan di ay daw? Na eskwela, mais kurente, konsumo. sumo nila, nadagan ba mi. So wa gyud kulang pa gani unta. Ako po, wala po kung nagdahong nga lagi kay siyempre nabi ta sa gawas. Pero wala man kay kuan like nagasto na inon sa cellphone. Master Pupi. Kaya ang katore mga igsoon na, di mga ayo ba po. Mga component ana. Ano mas component? Hala. Motor. So motor ang ana. Kuya, wag motor kay nadya ang mga classmate na ay mga kuan motor service. Ako rin wala. Sige, di lang nato na makasan, utang lang. So, installment, ikaw rin gabayad? Ako yung nagabayad sa monthly, kada buwan. Naimpas man ka? Naimpas ang motor, pero ako po, wala natigom. Hala! Naitabo ba nga, nagibaligya na lang ang motor or nabay mga butang nga pangbaligya tungod sa Nabaligya agad siya, kay siyempre gamiton ako na, ang kanlan, lain na to kay, nagilaka ako yung suon. Tinuod, no? Siyempre, lisod ba? Para matasiyahan ta na ako may nahinanlan. Karon, nakuha na nimo, napasabot na nimo sa ila? Oo. Mubalik ko gabrod ka na ang motor ato nang gamitan sa mga kuan. Sa dihang nabagsak man ko sa medical. Wala na ako kabalik. Hala. Unsay plano ron? Ay, karon na akong plano. Naalamon ko karon sa CDO. Wala na ko kabalik. Nag-drive na lang og taxi karon. Di lalim na dili ka maguna-huna. May gani kay wa pa gani ka namin niyo, di ba? Wala pa pero hapit na. Hala. Yun malikayan nga magtilaw-tilaw gid. Oh no. Kawa. Karoela. Pero ondang na mga bisyo. Wala na. Inom na lang ginagmay. Pero kung okay kung wala na, wala. Sumni. Masuko man si kuan na. Ala si Digong na. Wala man akong nakitang tuwid sa dadaan. Puro kulubot man yan. Ala. Basin sa kulubot nga daan kay ipataksi. Antay ka. Digong Wala man akong nakitang. Tanawa lagi. Digong Ako ang siga, hindi kayo. Ala. Wala man akong nakitang. Actually, it is biology. Wala daw siya nakita. At siya daw ang siga, ingon si Bato. Ako ang siga, hindi kayo. Hala ka diya. Tay mo.
Unda ka ng bisyo. Okay ra ng Wala nga, babae, pero mo na responsible yapon Wala nga nagit. ta. Angay nagit sa iyo ng Master Pop kay ano. Mahurot yung kwarta ko magbisyo-bisyo ka karon. Oh, bisag inom og sigarilyo, mo na nagyapoy dahilan. Mas kamahal karon. Mm. Ang 1,000 sa una, 100 sa una, 1,000 na karon. Pero kung giantusan nato na nga ma-change ang atong vices, mawala na siya, dako kay tag ma-save. Nahira akong lawas karon Master Pop og sa una. Mayo. Iguwapo na gyud sa mot. Nagkabuotan na pug ka. Siyempre, simba na tapos may kada domingo. Di man kailangan pud nga mo simba gyud nga mabuotan na den ta. Ginoo gyud po. Ah, Tawag na- gyud punta sa Oo, magagaho. nagay uban nga dili ka simba-simba pero buutan gyapon. Like nimo. Na may uban god nga kuan kanang ay maikay mo simba. Wow, simba-simba ra man ay. Na man mga sikreto, ay nako ninyo. Mas mo Naganda sila. mas mo amigo pa ko atong di kay gasimba pero buutan gyud. Anyways, karon unsay advice nimo kang Nancy nga siya man ang usa sa mga dahilan nga si Gino, nga to padala ni Gino, ana? Si advice nimo sa mga asawa nga para ni Nancy? Pohon ako kung ako makaasawa, kung inana man lang akong asawa, Mm. ako nagiging silang ipasabot nga ang higit na mag una-una po sa nagtrabaho sa gawas. Mm. Kung sa kalisod ang ilang git. Buhat dito, dili ilalim manarbaho sa gawas. Mm. Na igo ipadala diri, igo rin palit-palit. Mm. Ay, good nga, Mahalon wala. pag yun nga pintal. Unsa man sa to nga pintal oy mahalon man to. Kay kanira kang gusto nga color. Kulit kon ka mong gid ba? Kusion to mga mga uban. Sige, ansa na may greet B? Kinsa may ipang greet nimo? Agrit ko sa kuan. Sa tanan driver sa under taxi. Labi na si Commander, Falcon, Kiki, Noel. Sa mga driver sa Magic 4. Mhm. Hi ko sa taga Magsaysay Kabubuan sa Amis Oriental si Hernando Cervantes, Kagawad Labial, o si Tingting Kapirig, Mhm. Alin Kapirig. And hi ko sa mga Cervantes sa taga Kamigin. Ug may gabi. Daming gabi pod. Hey! Hey! Daming gabi. Tulog na ka. Biyahe pa. Uy. Nawala na. Tawag, next caller. Mo to si Ruel, atong first caller. Second caller, please! Para sa hashtag Dear MOR Padala. Naka-experience na ba ng mga padala? Naka-experience na ba mo ng mga financial problems? Walay savings? Hello, may gabi. Hello. Good evening, mga lalaki atong mga callers karon. Say pangalan, Brad? Vince. Vince, kusga ang tingog Vince ha? Vince. Vince. Sa imong experience sa mga padala, Vince, or sa mga savings? Vince? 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 Wala na, Vince? Sige, tulog na, Vince. Tulog na. Wala man. Oh. Next caller. So, wala si Vince. Hello? Hello? Hello, may gabi. Sige, tawag katong mga naka-experience ana ha. Kung may i-share inyong mga na-learn, i-share ninyo kung saan pag-solve sa mga ingana. Hello, may gabi. Hello, good evening. Wala gyapon tay kuan sa man niya. Okay raman ang atong audio. Tawag 0937-3731674. Hello? Hello, may gabi, kinsa ni? Hello, kinsa ni? Ayay ka. Last na lang ni siya nga kuan kung wala gyud mo tubag. Magbabay na ta kay sayo para ba ko makutaw question. Hello?
Hello? Oh, Yes, kinsa ni? may tata yan. Si Tata. Ta, hinay sa imong MOR ta. Palihog. Imong radyo. Okay na ta? Hello. Hinay pa, hinay pa. Ana, Ana. Ta, pila edad ni mo? 30. 30. Nakaagi na ka ng mga padala ta? Ikaw ang gipadalan or ikaw gapadala sa una? Ako ang pala. Ikaw ang nagpadala. Oh, Gikan sa kid nun. sa Bukidnon ka nagtrabaho. Dire CDO. Ikaw ang nagpadala paingon sa Bukidnon. Oh, Unsa may inyong kinabuhi sa Bukidnon po di ay? kan. Ang asawa dito sa Bukidnon. Ha? Akong asawa sa Bukidnon. Aha. Na dito imong anak. Nari karon sa kan CDO Pero sa una, sa Bukidnon. silang duha dito. Duha sila pila ka Oh. buk. Duha. Unsa trabaho sa imong asawa po dito? Wala. Wala. And then niani ka sa CDO para Trabaho. muna imong number 1 nga tuyo. Oh, Naka-apply pug kag Mayo. apply. Unsa imong na trabaho pod? Dire sa bigyan ng iba. Unsa man? Nang trabaho ng karga-karga o kahoy. Magkarga og kahoy gamit ang mga bukton ug mga kuan. Oh, tanan ko sab. Imong kamacho ana. Mao ba? Lisod ba? Ha? Lisod ba kayo? Ay, dito doy kapoy kayo. Sa isa tibok adlaw pila ka hours? Kan, say gikan na 5 magabian mi uli. Di ka na alas 5 sa kadlawon? Nya unsa may pahulay pila ka oras? Ay, depende. May paway po ni. Nya sa isa ka bulan mga pila kahang mga sweldo nimo ana makuha? Amay ra akong utso kay. 8. Pila man ang imong igahin sa imong pamilya ato nga time? Gitigo ra man ako dere. Gitigom wala kay gipadala. Nagpadala ko siya, gamay ra kayong ipadala. Pila man? Kanayaw sa kalibor ah. Ana. So, unsa may imong experience aning pagpadala na ba kay pangit nga kasanitayan sa imong pagpadala-dala didto? Wala man. Unsa ra may imong nakuan? Ay, yamang gipalit sa yung nanglan dito. So ang imong gidiskarte lang mo among dapat tun-an ani nga wala nimo gihatag tanan. Wala. Kay ako ra magitigom dere. Pag Unsa? puloy na ko bukid nun, akong ihatag siya tanan. Para at least man lang na din kay madesisyonan didto nga unsa bay maayo. Okay. Pamalit mga gamit bata. Ang mga tanan. Wala pud mo nagplano nga magkuan pod nga may tinda-tinda samtang bantay siya bata. Wala pud. Wala na. Kuan na ako'y karon ako sa kagayan karon. Na ako'y gigoy karon nga isa ka baboy. Kana. Niyang kuan. Kuan na rin sa tuwing balay. Kaya ko, trabaho mo ko dadlaw. Siya na mo ni tanan. Nanami dere kagayan. So nagkuan na pod, nagdiskarte na po kangan may pagdanhin na lang ta. Nagrenta mo? Wala. Nagunsa raman? Na may kaila? Dere. Na may Paano yun sa mga asawa kay? okay. So unsay kuan nimo? Unsay plano nimo aning financial nato nga mga kuan? Unsaon na tog diskarte ani? Diskarte ko rin nga mga buhay ako pamilya. Ang savings ta diya? Wala ang savings na. Ang savings ako na ako sa baboy karon. May man na investment magyapon ng ingana gyud. Palitan na po na ako ng isa buok karong September. Palitan. Ana. So mas maayo lang nga pagka-manage gyud kay sometimes ang sakit-sakit sa baboy Na yun. di ba? So tuntuon po og ganang lain-lain nga negosyo kay dili lamang sad sa kuan kay syempre di man na makakuan gyud ang sa baboy. Lain na pod. Lahi na sad. Nya mag-save ka sa mga kuan, kailangan mga pwede co-op. Para na kay pang emergency ba? Lisod man kayo pang emergency ng baboy. Dabig baktin pa day, wa pa nitubo.
Ako na eh. Lagi ba, what if kuan, nabaligya na, humana, kay nakuan na. Pista na. Palit na sa tikotro. O lagi, what if baktin pa, unya na, aksidente na samba ko lang. Emergency. Walang patyo na ng baktin. di ta magsaligan ng baboy. Na yun. Mm-mm. Kaya magsalig ka na yun. Mangitaglain ba? Trabaho ka, then mangitaglain. So, may maayo karon ha? Negosyo. Naman gani online. Kay investment man ng negosyo, risk go lang yun. Hindi tayo lang negosyo. Tinatinahan kamay. Kaya, surod mo yung ko, dili man ni highway mo. Pero, na may mga kuan karon tanawa gani ng mga pang tabang karon sa kuan. Like sa bangko, pwede na ka maka-deposit o gamay lang, di ba? Naaman nga na. Kana. Unsa imong advice kang Nancy o kang Gino sa ilang problema ron nga walang-wala na gid sila? Ngita siya nang sadang tayong konserte nga may trabaho ko na sa gitong nasa Merkado. merkado. Makatabang po siya. Kay dili lang siya magpakasasa sa ginahatag sa iyang bana, di ba? Daway ko tayong bana nga pila ka tuig na tigom. Igo ro sit ko pila appliances. Siyempre ma-down man gyud ang bana, no? Kay siya ba Na gyud. Matiguan ang bana di na ka trabaho. Luoy po, di ba? Pero si girl manggod, kailangan po siya mamata. Mupod tong nag-away gid sila niya. Mumata siya ba nga na po siya pagkukulang sa una. Di mo tayo kay Igor palit. Hinungdan. Para sa imo ba nga ginapugngan nimo nga para dili mo abuso, pugnan, dili na nato na kuan sa ako lang sa ni. Dito na pag abot na ako ana. Wa mo kay mga bisyo-bisyo. Nakoy bisyo siguro ni. Hala. Dako kay kag masave. Sahay ka na, may na Sabado, nara. Sis! Daot pa kasi mong lawas. Wa pa kayo masave. Sahay ra, talaga naman. Mo justify para maginaw. Ang dangi kayo na, di ba daw? Kaya kag masave. Filter may daghan kay. Filter may daghan. Sis! Bitaw. Basta kung makaya pa nimo mas maayog undangan gyud na eh. Undangan ako na sa pila ka bulan. Sus, pila ka bulan. Oo, tama. Kuan sad siya kanang dili gradual dapat ang pagkuan na, dili undang diretso. Di ba? Hinay-hinay man. Hinay na lang. Mas maayo nga naay kanang pagpaningkamot nga muundang kaysa anang wa gyud niingon nga muundang wa gyud niingon. Sagdan lang niya self nga mo gid ingi, mo gid ko, mo gid ko. Sagdan na gud ninyo. Kung bitaw mamatay, di bitaw ka mo. Nga na og una. Pero lahi ra gid tumingin nga sige ba hinay-hinay ako nagundang. Kay puon-puhon moabot ra gid ang point sa iyang life nga, uy naundangan naman din ako. Ba pila naman ko ka kuan walay sigarilyo. Dili lang sa sigarilyo, dili lang sa kuan mga line-line nga mga bisyo, pwede gani porn. Hindi na tagurong gumikindi yan eh. Pwede. Pero ang ngipon, maumod. Murot. Diabetes, maupod. Yapon asa naman na kuana na ni eh. Loya. Ha? Pwede. Salamat Brad sa imong kuana, sa imong tip. Salamat kayo. Sa imong i-greet? Great naman ko sa akong asawa natulog na sa akong duwag anak. O sa akong bayaw ko din nga nastikas kwarto tulog na labaran og ulo. Sa tanan taga San Martin great na ko. Ako nang mata ba sila karon. Trabaho sa daugma. Sir Pop. Marato? Pwede mag-request og song Unsa may imong kanta? atong pagkatulog at kasama kita. Basta't kasama. Ana? Dedicated to? Ako sa akong asawa. Ano day? Magimo na po mo. Magimo na po mo. Buros naman gani. Ay ka, naunhan. Advance mag-isip. Salamat sa tong name.
ni... Ay. Limot ko. Dali rin ako makalimot sa name, mga kapamilya. Pasensya na gid mo, ingana na gid ko ba? Saan to man? Manam gid ako. Di minsan, kamo mamatay, ako yung mamatay. Ayan. Thank you so much sa inyong syempre, inyong pagbilar-bilar, kauban sa Master Poppy. And I hope namoy na-learn kung naamoy mga lessons learned nga wala ninyo natawag dani, wala ninyo na share. At alam mo sa inyong FB, butang nito #DearMOR padala. Pwede po minyon mo og mo ni akong na-learn sa #DearMOR padala. Kailangan yun nga mag-save ang mga gipadalang. Di magsigigwaldas. Kay wala ra na gipunit dito sa abroad. Anyways, mga pamilya, wala akong ikon time. This is Master Bob saying, don't worry, be happy, my blame, At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Tomorrow, Kutaw question po tayo tomorrow, alas 9 ng umaga, Sabado. Saon na lang ni ba, alas 9 ba? Muadto pa mi dito sa kuan ba? Magkutaw question ko or mag-vlog mi ni Kuya Boy? So may advice ani Erp Bernie, advice. Kay nami gahimuon nga video para sa kapistahan po, no? Dagan busy kayo ang kapamilya nato. Sila ni Jam, sila ni Maricar magsayaw. Kami mukanta. Himo pa mga production ng mga vlog para sa ABS-CBN show after sa kapistahan. ABS-CBN special na to na igala ay 2018. And kailangan pa mo tulog, no? Kailangan po magbanding sa mga kapamilya, mga friends. Mabisi kita niya. Ampo lang ta nga hatantag may paglawas ani. Maayong panglawas. Wala na mo ampo, Lord. Thank you daan. Sa mga single ladies and single moms, taas inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok. Ready na? Ready? Ready? Charap! Ug binlan tamog quote gikan sa atong title ang #DearMOR padala. Bantayi ang mga gagmay nga gasto. Timan-i nga ang mga gagmay nga tulo, mga gagmay nga lik, makalunod gihapon sa dagko nga barko. Parang wala nang